Kayo akong kalipay karon nga higayuna o naapoy kakulba nga moabot na gid kining akong ordinasyon sa pagka diakono. Nabati nako ang dakong gugma sa Dios o kaluoy niya alang kanako. Sa kini akong kakulba karon nagpamatuod kini nga ang Ginoo nagtawag kanako o positibo ako niini o nakalaom ako nga dili ako niya pasagdan iya sa akong ministriya niini akong pagdawat niini gasa sa pagka-diakon. Dili gyud masabot ang gibati karon. Nagsagol ang kakulba, ang excitement. Apan luyo sa nagkalanlain nga mga pagbati, nagpatigbabaw ang kalipay ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Sayod ako nga dili lalim, sayod ako nga dili sayon kining kinabuhi nga akong gipili. Apan nagtuo ako nga adunay grasya sa Ginoo nga maoy magpuno kanako, adunay grasya sa Ginoo nga maoy magdugang kanako diha sa akong pagkinabuhi isip iyang alagad sa simbahan. Usa kini kagasa nga akong dadawat ug bisan pa sa nagkaunsa, bisan pa sa unsay nahitabo, bisan unsa pa akong naagihan, it will always end up in thanksgiving. Pasalamat ngadto sa Ginoo sa gasa nga iyang gihatag kanako, dili lang alang kanako, pero sa mga tao nga nahimong kabahin sa akong kinabuhi. Christopher o Johnny, ang inyong ordinasyon karon adunay pagkatalagsaon. Kabahin sa nagpadayon nga pagpamunga sa mga paningkamot sa unang 8 ka mga misyonero nga mga Agustino nga nagsangyaw sa ebanghelyo dinhi sa atong dapit. Your ordination is the fruit of mission. Ang pulong diakonia nagkahulugan o servant, alagad. Hinaot nga sa inyong pagkadiakono, kanunay kamo mangita sa mga tao. Dili lang kamo maghulat. Dili kamo mag-standby kung asa ang kusog nga signal. Go where people are. Because where people are, there is mission. Christopher, gikan sa Griego nga pinulungan, Christophoros, nagkahulugan o bearer of God, or God is within. Ug sa imong pagkadiakono, sumala sa atong ikaduhang pagbasa, gidapit ikaw nga mag-alagad sa mga kapos. Bring Christ to the poor. Only a deacon who is in love with Jesus can truly love and serve the poor. Bring Christ with you. John, you are a gifted and talented person. But remember, you are not Jesus.
ikaw si Juan nga mag-andam sa dalan sa Ginoo. Kauban nimo si Christopher nga magdala kang Kristo. A person who has a pure heart can easily obey. Obedience and celibacy are one. Christopher, musaan ka ba sa pagtahod o pagsugot kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Johnny, musaan ka ba sa pagtahod o pagsugot kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta niining maayong buhat nga iyang gisugdan diha kanimo. Sa akong pagakos kaninyo, akong itugyan kaninyo ang pagtuo nga gipasa kanato sa mga apostoles. Di ako niya. Niya ako kang Jesus. Ug siya ang tag-iya sa akong kinabuhi. Ug ang akong kinabuhi akong puy-an sa pag-alagad kaniya. As bearer of Christ. As someone who will prepare the way of the Lord. Amen.